uli o pagpa sikat sa pagsiuli ngadto sa atong buhi nga Dios kay wala siya karon ang atong buhi nga Dios nga gialagaran wala pa usab kita no mo na nga sa pagsulay og pagtintal sa atong sa iyang kaaway kanato dili ta ingon nga modaligyas kay ang kalibutan karon mo na giingon na puno na sa mga panulay no mga Satanas mo na ang kalibutan giharian na og mga yawa no mga kaaway sa atong Ginoong Dios no mao na nga ang uban gani mo ingon ba gani nga nagasigi simba apan wala gihapon na usab. Pero daghan na igo sila ng Mateo si Lucas 28 ba to nga ayaw isalikway ayaw paghimarote ang imong isig ka tao no kay kitang tanan mga tubang raman diha sa hupnganan sa atong buhi nga Dios no sa tagsa nga kanato nga pagpangatubang sa atong buhi nga Dios individual dili ta ingon nga ikaw sa imong mga tubang dito kay idala ra ko ni ako ang sala idala ra ni ikaw rin mo pa nito dili ingon ni ana no individual sa pagpangatubang sa atong buhi nga Dios nga paghukom niya nining kalibutan kay kita lumalabay ra man nining kalibutan apan luyo sa pag-antos nining kinabuhian adunay nga pagsulay nga naangkon apan siya nagatabang og nangalipod sa atong kinabuhi siya magpuyo sa hari ug kalinaw no mo na nga kita kay siya man ang Dios sa mga Dios hari sa mga hari Ginoo sa mga Ginoo ug espiritu sa tanang mga espiritu ning kalibutan no walay makatupong sa gahom sa atong buhi nga Dios kay ingon pa ri mga igsoon nga atong katunan nining basahon sa atong ebanghelyo usa kini siya ka Kristohanon nga nagahatag sa mga tin-awon so provide to pulong sa atong Ginoo sa Kristo no mo na nga mga igsoon usa ka Kristohanon nga masayod kamo nga mahimo nga mga simbahan dito sa Macedonia tungod sa grasya sa Dios kitang tanan day mga igsoon nakadawat na sa grasya sa Dios no pero ang uban moingon man nga wala pa may nakadawat kay nganuman sa ilahang pagtuo magadaw-daduha no nga nadawat na nila ang grasya gikan pa sa una pero kita nga nagatuo sa atong buhi nga Dios ug atong Ginoong Kristo nga siya mangluluwas naka preserbar na sa ato ang nadawat na ato ang grasya gikan sa Dios nga buhi no pinaagi sa atong mga pag-ampo sa matag usa kanato kaugalingon mao na nga gisulayan sila sa pag-ayo pinaagi sa kalisdanan sa ilang gisagubang apan ang ilang kalipay labihan kadako tungod niini naning ngapin ang ilang pagkamahinatagon bisan sila nga kabos bisan kita mga kabos mga igsoon ni ato mga panahonang mga Kristohanon ni ana yon mga daghang mga kalisdanan sama usab kita ni ana nga daghang kalisdanan pagsulay pero ang Ginoo nagatabang gihapon o nangalipod gihapon sa atong kinabuhi no to promote your life is dagad no siya ang mo promote na to mugay sa atong kinabuhi mao na nga anytime nya kita sa pagpangalagan nato diya sa atong pagka-Kristohanon dili ta ingon nga
magduha-duha sa pagduol sa itong buhi nga Dios. Kaya nga naman, siya man ang tanan, nining kalibutan na. Bisan pa ang ikaw, tawo, sulayon, mga bulawan nga, pinaagi sa kalayo, kita pa kaha nga, pinaagi, sama punta sa bulawan, no? Nga, sulayon punta, pinaagi sa pagtuo. Kung aha yun, kutob ang atong pagpangalagad diya sa itong buhi nga Dios. Yung kutob, lumba ng daga ng kinabuhian sa pagpangalagad. Kaya mahuyangon kita, no, promote your my God, no? Dili ta pwede ang atong kaugalingon walay kausaban. Mao na nga makapamatuod ako nga sumala sa ilang maharangan og labaw pa gani ni ana, naghatag sila gikan sa kaugalingong kapuputon. Sa usa ka Kristohanon mga igsoon, sumala siya nga arangan. Kini diay siya kabos ini siya, no? Kabos ni siya nga nag-alagad sa Dios nga Kristohanon, natawag siya Kristohanon. Mo ni siya nga atong angay sumbanan itihog sa atong kasing-kasing, kay nagaingon pa diya sa Malakias 2, unsay gisaad sa Dios ang kaluoy nga gihatag sa matag usa kanato, gisulti kamong dautan mahitungod kanako. Tungod sa Ginoo apan miingon kamo, unsa bay among gigasulti batok kanimo? Miingon kamo walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios, unsay kapuslanan sa tanang pagtuman nga iyang mga sugo sa pagkakita ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan nga sibo kita sa atong gibuhat. Kini din atong pagbuhat tay karon ning kalibutan na maigsoon. Ginisibo kini sa atong binuhatan, no? Kay nagasulti man, no? Naka-pronounce sa dautan usa ka tao nga nagasulti niini nga wala pa kaning siya alagad sa Ginoo, iyang gisalikway ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Kadaghan sa mga tao karon nga sa kasagaran nga kadaghanan karon di na mo tuo, di na mo dulog simbahan, no? Kay ay lang ipasulabi ang bahandi ng kalibutan nga makawang naman. Pero sa diha nga kaluoy sa Dios nga saad sa makarnero nga iyang isiaran sa pagaluwason, maura katoy makatawat og ganti sa adlaw na sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Mao na nga duol na ang adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, kay kitang tanan mga tubang naman dito sa nganan, no? Mao na kita nga dili nato sa likway ang pulong sa Ginoo. Ingon usab nga magmatarong kita sa tag-usa atong ihangyo o ihangat sa langit ang tanan natong mga pangaliya o pag-ampo ngadto sa atong buhi nga Dios, bisan sa pagsulay pagtamay nga naangkon sa tag-usa kanato nga dughan o kasing-kasing apan siya nagauban gihapon kanato. Mo na giingon nga sa dili pa ta lahutay sa pagpangalagad, lahutay kita sa pagpangalagad kay diya nato makita ang ganti nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. Mo na kita nga mga Kristohanon nga nagsunod sa iyang iglesia, Church the Body of Christ,
ang atong kinabuhi sama ra sa asaw mahanaw ra kali, no? Pero sa diha nga kita nagasalig nagatuo sa atong buhi nga Dios, kay siya man ang tanang tinubdan, nagbuhat sa tanang mabutang, makita o dili makita, o delikado o ilikada kanatong tanan. O dili ra po ko magkutob kay napay isa ka alagad, kauban mo isa ka alagad nga mo pasahe sa ebanghelyo sa atong dungag sa ebanghelyo sa iyang nakatunan ug maayong buntag sa tanan.